Okay, so mga kamarbs, no? Sa mo pagbakasyon nga to sa Katmon, si Angel na kamao nga mo bike, no? So sige niyang pinaktisay nga to sa Katmon, nakamao na gid siya din town siyang mo bike. So happy kay siya, mao niyang pinaka unforgettable nga memories niya dire kay kuan kanang nakakaton siya magbike. Yan then nangaligo or naligo siya og dagat and early in the morning din ng mga kamarbs nga dito siya ako siyang gikuyugan nga to sa dagat kay gusto daw siyang mutugsaw sa dagat. Ako wala ko moapil pagtugsaw nga to sa dagat kay bawal pa kay nako. Okay, and then so enjoy kay siya naligo kamao na sa ni siyang mulangoy. So daghan kay siyang nakatunan sa pagbakasyon niya, kamao na mulangoy, kamao na mo bike ang si Angel ani nga pag-ato na mo sa Katmon sa iyang vacation. So daghan kay siya dili makikalimtan. So and then while watching her, nagtanaw ko sa palibot sa maong lugar, no, dito sa ilahang gitawag lag baybay. So diri no. So sunrise pa na kay buntag na sa yung miniadto, no. So nindot gid kaayo ang view nga moadto ka ngidto nya tanaw ka sa sunrise and then na mga baruto or mga usa na diha. So nindot kay tan-aw nag ilang mao nga dagat ngadto. So anyway, kaning Katmon sa no, ma-enjoy sa kagkaligo kay pulti sang tin-awa sa tubig na to sa ilahang dagat. So mao na akong pinakaganahan nga moadto ko kay tungod kay limpyo kay ilang dagat dito, di ka mahadlok nga maligo. So si Angel na enjoy jud na sa pagkaligo, no. So mao din ni dapit diri ang ilang kanang gitawag nila baywalk. So diha sa diha pang sapita mao na ang sumpay ngadto sa apadong namuuli, no. Mao ni dapit diri makita ni mo lang baywalk sundot yung kay tan-awon. Sa una dili pa na inan na ang naong karon murag na bintahan na lang kay murag ka suruy-suruyan jud siya, pwede ka magbike diha. So okay, thanks for watching. Bye bye.